Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Mga igsoon diha ni Kristo maayong piyesta sa tanan. Karon mao ang Domingo sa kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoo dito sa suba sa Jordan, diin naabli ang langit. Mikunsad ang Espiritu Santo ug may tingog gikan sa langit nga nagpamatuod nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Sa atong pagsaulog ning Santos nga Eucharistia, kita gipahinumduman usab sa mga gasa nga atong nadawat pinaagi sa atong tagsa-tagsa kabunyag. Una, ang pagkahimo natong mga anak sa Dios. Ikaduha, mao ang pagkamanununod sa gingharian sa langit. Ug ang ikatulo ang dili mapapas nga patik sa Espiritu Santo. Tungod niini kita usab nakaambit sa tulo ka misyon ni Kristo sa iyang pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari. Busa maningkamot kita nga sa hingpit mahisama kaniya ug makadungog usab sa tingog sa amahan nga magkanayon. Kini ang pinangga kong anak nga nakapahimuot kanako. Hinaot paunta. Nining Santos nga Eucharistia uban sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan ato sab ilaki paghalad kining mosunod. Sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singin, ang Ginoo labing hingpit, dayon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulang adlaw, tugtugan ang gitara, palanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Makaigsuon ko din ni Kristo, labi na kamong mga nasa balay, mga masakiton, mga dili makagahom sa pagsimba. Kining misa, gihalad alang kaninyo. Adlawng Domingo karon, atong gisaulog ang solemnidad, ang piyesta sa pagbunyag ni Jesus, nga mao ang katapusang adlaw sa Pasko. Ato karon hinulsulan ang atong mga sala aron kita mahimong andam sa pagsaulog ning Santos nga misa.
Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanino. Nagpasalamat kami kanimo, nakakadali kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Heso Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos na nagawang ka, sa sala sa kalibutan. Kahaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawat ang among pangabuyo. Ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang laming halangdon, O Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Magampo kita. Tunhay ug makagagahom nga Dios, gipayla mo sa solemneng paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay, makapahimuot unta kanimo ang imong sinagup nga mga anak, nga nangatao pag-usap pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad, nga akong gihatagan o gitabangan og akong pinili, o gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit, ni mutuwaw, ni maghimo siya masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, naghimo akog kasabutan uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikang kahayag sa kanasuran, aron pagpabuka sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kaysa taliwala kaninyo, anaa. Ang dako uhog santos sa Israel. Singgit mo sa kalipay O kasadya, kaysa taliwala kaninyo, anaa. Ang dako uhog santos sa ang Diyos tinod gayod nga manluluwas nako. Masaligon ako wala ko'y kahadlok. Ang Ginoo mao ang akong kusog ug akong kaisog, ug siya mao ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Lipay o kasadya, kaysa taliwala kaninyo, anaa. Ang dako og santos sa Israel. Pasalamatin ninyo ang Ginoo. Isangyaw ang iyang ngalan, ipahibalo ang iyang mga buhat diya sa kanasuran. Isangyaw ang kahalangdon sa iyang ngalan. Singgit mo sa kalipay O kasadya, kaysa taliwala kaninyo, anaa. Ang dako ug santos sa Israel. Awitig pagdaig ang Ginoo tungod sa iyang mahinayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibok kalibutan. Singgit sa kalipay o syudad sa Sion, kay dako diya sa imong kinataliwad-an na ang santos sa Israel. Singgit mo sa kalipay o kasadya, kaysa taliwala kaninyo, ang dako og santos sa Israel. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayon niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daganinyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat, ang pagkalel
Hallelujah, hallelujah. Pasalamat o pagdahi tungod sa iyang pagkahalangdon. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Mahanaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang wali ni Juan ngadto sa katawhan mao. Ang tao moanhi sunod kanako, mas gamhanan kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Wala madugay, miabot si Jesus gikan sa Nazaret, sa lalawigan sa Galilea, pag-ibunyagan siya ni Juan didto sa suba sa Jordan. Sa paghawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nabukas ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Ug may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakapalipay kanako pag-ayo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Ay ikaw, O Kristo. Maing buntag kaninyong tanan, labi na kamong nag-uban, pinagi diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Sa ito lang gihisgutan kaganiha, karong Domingguha, mao ang pagbunyag ni Jesus, human siya na tao. Matud pa sa kunadunggan, the baptism of our Lord is both the end and the beginning. The end, it is because it marked the end of John the Baptist ministry. Sanglit ni abot naman ang gipangandaman, gisangyawan, giandaman ni Juan, naturalmente, mapupus ug matapos na ang iyang misyon. It is also the beginning because the baptism of Jesus marks the start, the beginning of His public ministry. Natapos kang Juan, nasugdan ni Jesus. Mga igsuon, matod pa sa mga inila kaayo nga mga magsusulat, ang pagbunyag kuno ni Jesus, human siya na tao, daw murag ang tubig o ang mga butang sa kalibutan na himong balaan kayang Dios gibubuan nakigduyog uban niini. Mga igsuon, pahinumdum sab kini una sa tanan kanato nga ang Dios pinagi siyang pagbunyag daw misawm sa tawhanong kinaiya, sa tawhanong realidad aron siya hingpit nga makapuyo susama ug uban kanato. Diha sa pagbunyag niya pinaagi ni Juan makarelate si Jesus sa atong kahimtang o sitwasyon. First, it is a consolation for all of us. Karong mga panahon na nga doon na pa kita'y problema, naglibog kita kung asa kita padung, unsay padulungan ning tanan. Doon ay Diyos, gibunyagan, nakasabot sa atong realidad, nakasabot sa atong sitwasyon. He is our God at the same time. Mudangup kita kaniya. Labi na kitang mga subuanon, nga padayon, hapit na kinawag sa ulog sa tong Piesta Senyor. Doon ay Diyos nga bata, na tao nagpakabata, ug nitubo ug ibunyagan nga nakasabot gayud sa atong kahimtang. Pahinumdom ni,
nga mas musabot pa ang Ginoo nimo kaysa imong silingan na pirmi ra kang libakon. Balik sa Dios, ampo kita si Dios bisan unsa itong kahimtang karon. Nakigbunyag o nagpabunyag siya aron hingpit iyang mapuy-an makasabot sa atong kahimtang. Labi na gyud, it is the beginning of his public ministry. Sa ato pa, it marked that he would truly serve us. Ginoo nga nagpakataw, nagpabunyag aron kitang tanang mga tao iyang alagaran. Ang iyang pagpangalagad nato karon diha sa pagpaminaw sa itong mga pag-ampo. Ikaduha, ang pagbunyag ni Jesus, mga igsuon, pagpahinumdum usab kini sa itong tagsa-tagsa ka mga bunyag. Kitang tanan, mga binunyagan. Atong hinumduman, dumurag na hibaw na taning tanan, that through our baptism, we share the nature, the threefold nature of Christ. The threefold office of Christ. Unsa ganito? Pagkahari, pagkapari, ug pagka-propeta. Diha siyang pagkahari, dili siya ingon nga naghari-hari. Dili siya ingon nga siya mo'y boss, siya alagaran, apan siya ang nangalagad. Una sa tanan, pahinumdom ni nato nga di unta ta magpakuli. Labi na karong panahon na nga daghan kaayo atong mga igsuon nga nanginahanglan sa itong pagpangalagad. Di kita mag-ingon nga magsigilag huwat og ayuda, unsa ihatag. Maghuwat kita, mangandam kita unsay atong ikahatag, di lang unsay atong madawat. Matud pa nila, hinaot pa unta nga ang Pasko dili lang sa adlaw Disyembre, kundi Pasko sa tibok tuig kay kitang tanan nag-inalagaray, naghinatagay. Hari diha sa pagpangalagad. Pari, pahinumdom sa dinatong tanan. Si Jesus, pari diha sa iyang pag-alaga, diha sa pag-ampo, makanunayong pag-ampo, pagdaig sa atong langit ng Amahan. Kitang tanan, pahinumduman, pinaagi ning pandemya, nga wagi kita'y mahimo kung way Ginoo. Diba, kung nakabantay mo, sukad, nagpandemya, daghan na kay natong tanang mga tao, mga Diyos no nakaayo. Gani, bisag gidid-an kita sa pagsimba ni mga misedigalyo, kini mga doon na edad, kini mga bata, mudasok gid kita kay lagi, ganahan kitang muampo. Nindot na siya, nga batasan natong tanan. Apan gipahinumduman kita, nga atong pag-ampo, di lang unta panahon. Kaya doon na kita'y kalamidad, doon na kita'y krisis, kundi ang atong pag-ampo, sa matag adlaw, matag gutlo sa atong kinabuhi. Because after all, we are made to worship and glorify God. Matud pa sa usa ka magsusulat, Saint Irenaeus, the glory of God is man fully alive. We can be fully alive before God if we keep on worshiping constantly, praying and glorifying God. Not just through our words, but through the life that we live. Ang ikatulo, pagka-propeta. Ipahinumduman kita nga si Jesus, bisan siya Dios, nagsangyaw sa gingharian sa iyang Amahan, sa iya mismong gingharian. Kita karon atong isangyaw unta, dili lang kung unsay chismis ang atong madunggan, dili lang kung unsay bati sa atong silingan. Samot na pinaagi ning virtual space, pinalagi ning internet, sayon ra kaay na ito pagpanglibak, pagpangdaot sa uban, i-share na mga di maong balita, i-share na mga bati sa uban, to the point ka nakaguba na ta sa kinabuhi sa ubang mga tao, nakasamot na tas problema sa kalibutan, kay lagi, bisag unsa naman atong gipanabi, bisag unsa naman atong gipaambit, kaya di unta angay buhaton. Propeta, nagpasabot, kita mupaambit sa kaayo, labi na gayud sa maayong balita. Good news and not fake news. Good news that would build a person, not a bad news that would destroy the person, that would destroy the family, that would destroy our country. Mga igsuon, karong tuigas, palaran kita, we will be celebrating our 500 years as Christians.
Sa April 1521, unang panahon miabot ang Kristohanong pagtuo dinhi sa Sugbo. Karon 2021, 500 years na kita. Usa sa mga hinungdan nga magsaulog kita sa 500 years mao ang unang bunyag sa dihang gibunyagan sila si Queen Juana o Graha Humabon ug daghan nga mga nitibo. Siguro painumdum ni sa atong pagkabinunyagan unsa may resulta usab niini sa atong kinabuhi. Nahimo batang mas maayong tao, samot na nga naliwat na parihas bata sa Dios nga gibunyagan. Akong usbon, di kita mabalaka kay kining Hesus nga nagpabunyag dili tao kun dili Dios. Matod pa sa Ebanghelyo, siya diyang gibubuan siya sa tubig, dunay tingog sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak. Nalipay ako pag-ayo kanimo. Pasalig kini kanato, kung lisod kini buhaton, dunay Hesus nga nagpabunyag susama nato, nga mutabang usab, bisan unsa atong kahimtang, bisan unsa atong gisagubang, bisan unsa atong tinguha sa atong kinabuhi. Kitang tanan mga binunyagan, matod pa sa atong tema karon, we are all gifted to give. Ato karong baguhon ang atong pagtuo, moingon kita, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, pagbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa og kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuos sa Amahan. Ubalik siya nga mahimayaon, aron maghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ug ang yangging harian, wala na'y katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, kisimba siya og himaya, misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa sukabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Magampo kita sa Dios Amahan, nga pinaagi sa bunyag, naghimo kanatong iyang mga pinalanggang anak. Sa matag pangamuyo, kita moingon, Ginoo, pun-a kami sa Espiritu. Ginoo, pun-a kami sa Espiritu. Nga mapuy-an unta sa hingpit sa tibuok simbahan ug sa mga pangulo niini ang misyon sa pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa Espiritu. Nga pinaagi sa giya sa Espiritu Santo, mabuhat unta sa mga pangulo sa kanasuran, ang unsay matarong, angay ug maayo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa Espiritu. Nga ang mga nagkadaiyang magtutuo ni Kristo, makabaton na unta og panaghiusa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa Espiritu. Nga ang mga masakiton, hupayon unta sa gugma sa Dios, nga ilang mabati sa atong hiniusang pag-atiman, isip usa kakatilimbang Kristohanon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa Espiritu. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, ug si Blessed James Alberione, SSP,
ang founder sa Pauline family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Nga ang patik sa Espiritu Santo diha sa bunyag, maghatod sa mga magtutuong nangamatay, ngadto sa kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Mangaliyo po kita sa langit ng Amahan, nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langitong Amahan, buhi kanunay ang grasya sa among bunyag, aron makapahimuot kami kanimo pinagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Yours as we stand at the table you said. Yours as we eat the bread our hearts can't forget. We are the sign of your life with us yet. We are yours. We are yours. Take our bread, we ask you still more. We love you, Father, we are yours. We are yours. Your holy people standing washed in your blood. Spirit-filled yet hungry, we await your food. We are poor, but we brought ourselves the best we could. We are yours. We are yours. Take our bread, we ask you, Lord. We love you, Father. We are yours.
Magampo kita, aron nga ako ang inyong mga sakripisyo, dawaton si Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atul sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himuang ang mga halad sa mga nagtuo kanimo. Dawaton unta nga sakripisyo niya nga nang wagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nanggibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Pinagi nining katingalahan nga mga misteryo, gipasabot mo dito sa Jordan ang bagong bunyag, aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuuhan ka nga imong pulong nagpuyo uban kanimo, ug pinagi sa Espiritu Santo, nga mikunsad sa dagway sa salampati. Gidihugan mo si Kristo ang imong sulugoon, aron iluhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas, nga gipadalaron pagsangyaw sa Ebanghelyo, ngadto sa mga kabus, ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hulong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos tinig mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag niini ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagkauna mo niining ka, umatag inom, gikan sa kalis. Nagmantala kami kanuho, sa imong kamatayon. Hangtod niya ikaw mo balik, hangtod niya ikaw mo balik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo amahan ning pans kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug walagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Santo Papa, Jose among Arsobispo, Midifili ang kaabag nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos kang San Pedro kalungsod nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ka mga daygon, amoy kang himayaon, naagi ni Jesucristo imong anak. Hinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Iya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungog himaya, hangtod sa kahangturan. Magiusa kitang tanan karon sa itong mga pag-ampo ngadto sa itong langitnong amahan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa ibutang ayhon sa langit, ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga pasaylo kami sa mga kasalanan namo. O dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga mong malunubos. Kay man ang gingharian, ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka si mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanawa nga mo mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sa
ipakita, ipaambit na ito karon ang kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Mga igsoon, mao kini si Kristo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Siyang atong Ginoo nga gibunyagan aron makig-uban natong tanan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga pasayloon munta kami nga namati nga matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon og mahimong tagayod nga iyang mga anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among na Hesukristo imong anak, nga buhig hariban kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mapasalamaton kami mga madres a daughters of St. Paul sa tanan nga ning tabang, aron atong mapadayon ang paghatod kining santos nga Eucharistia diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Salamat ilabi na kang Reverend Father Jonathan RUBIN, ang atong Mass Presider.
Salamat sab kay nakabalik na sa pagpakiguban kanato ang Good Samaritan Choir. Sa ato mga sponsors ug benefactors ug kaniyong tanan nga nagpadala sa inyong mga donasyon, daghang salamat. Tuguti sab ako ninyo sa pagpaabot sa atong mga greetings sa atong mga igsoon nga nakig-uban kanato nining Santos nga Misa diha sa Mambahaw, Camiguin ug sa Bohol. Malipayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ug kaninyo nga gustong mutabang, padayon gihapon ang atong pagdawat sa inyong donasyon, ipadala lang sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 018100551601. Inighuman ni ining misa atong isunod ang segment alang sa atong pagpangandam sa pagsaolog sa ika-500 years of Christianity. Daghang salamat. Si Jesus sa diyang gibunyagan, dunay tingog nga nagmatuod nga siya ang pinalanggang anak sa Amahan. Kita sa atong bunyag, do walay tingog, apan kita usab na nga himong mga pinalanggang anak sa atong langitong Amahan. Sa ato pa, doon na kita'y saligan, doon na kita'y amahan, nga mutabang, bisan unsa ang atong kahimtang, pinaagi sa atong bunyag. Ang Ginoo mana kaninyo, Anaw sa kanimo. manalangin kaninyong tanan ng Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nahalad ng Santos nga Misa, atong dadon ang kalinaw, pagpasalamat ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nakulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Diha sa tong pagdawat sa Kristohanong pagtuo pinaagi sa bunyag, nahimo kitang mga Kristiyano ug sakop sa simbahang Katoliko kansang kinaiya usa ka misyonero. Since it is from the mission of the Son and the mission of the Holy Spirit that the Church draws her origin in accordance with the decree of God the Father. Nasado pa, pinaagi sa bunyag nangahimo usab kitang mga misyonero. In other words, all of us who are baptized, wherever our position in the church or our level of instruction in the faith, are agents of evangelization. Busa, sa tuig 2021, kanus kitang tanan magtimaan sa atong ika-500 katuig nga pagdawat sa Kristohanong pagtuo, ato usab kining pahimugatan pinagi sa pagpahigayon og parish and archdiocesan congresses hangtod na sa tiningog nga Second National Mission Congress. During the said Congress, we will have the chance to listen to several reflections of our Christian faith and the testimony of people's lives in the practice of the faith. Busa, hinaot nga ato gayud kining atangan ug salmutan sanglit isip mga binunyagan, kita mga misyonero ni Kristo because all of us are gifted